Hello guys, welcome to my vlog guys. Intid mga ka na manggugi, ana-ana, gudi man gud ka na ibutang. Ano tagitimbang ko to nila kay 2 kilo na karon pagabot. Usa na kawara ka limindo ka. Unsa man? Timbangan. Timbangan nga. Timbangan isda? Bitay-bitay. Adjustan mo na. Di wala adjust mo dahil. Adjust na rin. Adjust. Kamu na po adjust. Wala dito na adjust siguro. Kaya sali 70 kilo. Disisiti rin niya mo. Dapat yung mga, dapat yung datang, isa siguro putong kilo to ang di pa sobra. Ang kana kung timbangan o kanang imong alsa-alsahan bitan ng ulo. Nabali. Dili murag mukago sana. Mo nang sa puangon. Bali-bali ito nilagay. Mo dyan imo dyan na sa puangon ng lubot ana. Or maharos dito sa ilalom, ug di ka kamao mo prepare. Kan pagkati na, hot nagkapat ka mo. Na di ko pala pasalig anang Nga? og ako ana lob ko na ho ng mais. Umok ka man? Ha? Umok. O kay sweet corn man. Salamat lang tawan ko nakatilaw ko kang indayng income itong ano nang unsa day na? Uy, kain kog kaang. Kaang na de, tong tam nagbuwak day. Hinay kay bosi magbuak. Nay kaang do. Duha. Pila ni siya mo nay? Aktor kahan man. Turo doon na. Ya, Lamin na kay pinaana di gamay. Sabi ka ang. tam nag Tamo mo. Sakto din na nakuhaan. Oh, di na tani kuan. Uy, kaya na Murag ko ni gigamit na mo lagi na eh. Wa mo ni isa. Itong na. Baho. Tingnan kita ka na, gamay-gamay, pagtry. Di man na ang sublag sinina. Lami na kay burag bagaon. Ako sa nito ah. Ako ra lang may kana pa. Ha? Ako ra lang may kana. Kay bulag sani. Lami na kay baga din oh. may takob. Baga jamo ni. Kaysa atong na eh. Pero pa na guma. Ha? Pero guma hon. May tipak lagi. Nabre. Kare. Adi din. Sudlaw naman nag-ila. Sublagi lang kuan pa kani. Demo na kuan pa. Uy, pwede din na dajungan no. So, kuha na dinhig. Kuha naman ko na yung mga kani siya murag mga recycle lang siya lagi tunag balik. Mga basura mo gani. Bumpat mo dito eh. Baga, di mo ni. Sakto ra na imo kahon kay dili kayo bugat. Jog ako ani aniran ni nilas ni butang ani. Aniran ni butang ni nilas ani ani. Di kuha na na. Jadi adlaw na. Eh. Maway ligon. Tangi rag stick ni aning ani. Ajo kuhaan ang Susok ni ibabaw kay og imo kuhaan Mawa na ligon na. Di mo tipak na. Luti na lami. Kay man puna og kaang. Di na alkansi og 250an. Bert. Na ma. Mano man ang kanang imong 250 ug imo nang sakyan di. Ajo kuan na di ko panagat na. Ang ini mo nga. Ang na kutsilyo ning gilid na niyo. Ya, Lipat sa nilas niya.
Imo ba nang usabert? Di. Ah. Bigla ko yung sininanin na yung pagka niya. Tud na naman kanya na kung saan or nagserba ba si mahagbong na po. Asa mo hagbong kini murag di ni mulutaw porma. Murag di mulutaw na. Nipis itong ako tingali na. Ah, nipis damo ta. Gaan mo damo ko ta. Pero mas gaan ko barato. Asa Kahon? ato nahog nimo? Mm. Ah, bugat ni. Gaan. Nakarusa mo ko to. Nagaan lagi ni. Nahala ba? Ay magtungman ka. Ay mo kitila day, wala paniti day. Kuha na, pinanitan man na daan. Oy, lamit wa paniti kay sabaw. Wala sabaw na kay tambaw man ako. Alamin na sa bottom is. Muto lagi gi. Wala ka problema kay gipanitan na di ay. Pinanitan naman daan kay gihinloan man. Kung luwang sa umpisa ay. Masud. Sa ho, si Ronnie murag masud ko ni. Masud di ni masud tong kinasko na ho. May ba dito? Kay 14 ra to. Pinaana man pod. Di lagi. Masud. Kani masud na eh. Og ana sa babaw kanang himo kahon. So na. 20 man. Oh, ay, Ligon man bisig ko mo ni. Ali. Ano ikaw, di mo kuhaon. Kung ako, di mo kuhaon na. Lamit mo ginawiran. Pwede po na. Pwede po na ay isda. Mura po, kuhaan tong nylon. Walang sod na, og di na ni mo kuhaon. Pwede po og wa na may isda. Pwede po na may nylon. Pwede po sudlag isda na. Pasensya na mo guys, ug maro pilingaw na to karong adlaw. O ako mayon guys. Bye-bye.